Praise the Lord! Kumusta na usab kamo mga kaigsuonan? Padayon ang atong paghatod sa mensahe sa Dios niining ika-11 nga Domingo sa atong community quarantine. Hinaot nga nagpabilin gihapon kamo nga madasigon ug malipayon diha sa Ginoo ug hinaot nga excited na kaayo kitang tanan nga mobalik na ang atong normal nga panagtigom sa pagsimba. Dadto nato kini sa atong mga pag-ampo nga unta mahumanag yod kining crisis nga atong gisinati karon. Apan bisan pa niini nga sitwasyon, di nato undangon ang atong pagahin ug oras sa pagdaig ug pagsimba sa atong Dios sulod sa atong matag panimalay. Labi na sa matag adlawng Domingo. Busa karong adlaw dili nato pakyason sa pagsunod ang mensahe nga iyang ipaabot kanato karon nga naguluhan. Who we are in Christ, o kinsa ba kita diha kang Kristo. Ang atong text makita sa Ephesians chapter 1 verses 1 and 2. Mag-ampo kita. Ginoong Dios, nagapasalamat na usab kami sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga kami makadungog na usab sa imong balaanong mensahe kanong adlaw. Tungod kay mao gayud kini ang among gikinahanglan ilabi na karong panahona nga diin padayon kami nga na-lockdown sa among matag panimalay. Hinaot unta nga ang imo mga pulong karon maghatag kanamo sa dugang kadasig samtang niya pa kami niining sitwasyon nga among nasinati karon. Busa Ginoo, panalangini ang imo mga pulong o panalangini usab ang imo mga katawhan nga nagsunod niini nga mensahe pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Atong basahon ang atong text sa Ephesians chapter 1 verses 1 and 2. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints who are in Ephesus and faithful in Christ Jesus. Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Sa Cebuano, nagaingon, ako si Pablo, nga nahimong apostol ni Kristo Jesus, sumala sa kabubuton sa Dios. Nangumusta ako kaninyo nga katawhan sa Dios diha sa Efeso, kamong mga matinumanon sa pagsunod kang Kristo Jesus. Hinaot nga madawat ninyo ang grasya ug kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan ug kang Ginoong Hesukristo. Praise God. So mga igsoon, ang ato ang mensahe karon og sa mosunod pa nga mga Domingo dinhi nato kuhaon sa tibuok sulat ni Pablo alang sa taga-Epeso. Sa ato pa kini nga klase sa mensahe gitawag nato og series preaching. Busa ako kamong gidasig nga sundan nato kini sa matag Domingo aron matuhog nato ang kinatibuk-an nga mensahe gikan niini nga libro sa Epeso. Okay, sa atong passage karon sa verses 1 and 2, pipila ka mga punto ang atong hisgutan nga may kalabutan sa ato ang tema karon nga naguluhan, who we are in Christ, o kinsa ba kita dinha kang Kristo. Unsa ba ang atong posisyon o giunsa ba paghulagway o pagdescribe ni Pablo ang atong kaugalingon sa dihang anaa na kita kang Kristo. So una nga punto nga atong isgutan mao kini ang paghulagway ni Pablo sa iyang kaugalingon. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God. Ako si Pablo nga nahimong apostol ni Kristo Jesus sumala sa kabubuton sa Dios. Kung manotis nato halos sa tanang sulat ni Pablo, iya kining gisugdan sa pagpaila sa iyang kaugalingon. Ingon nga usa ka apostol sumala sa kabubuton sa Dios. Ang pagka-apostol nagpasabot kini nga usa ka disipulo o tinun-an o sumusunod ni Kristo. Ang iyang buluhaton isip usa ka apostol mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga tao nga wala pa makaila ni Ginoong Hesus. Ilabi na ngadto sa mga hintil. Apan kinsa ba si Pablo kaniadto sa dihang wala pa siya mahimong apostol?
Si Pablo nailhan kaniadto sa pangalan nga Saulo, o nga tao siya gikan sa kaliwat ni Benjamin. Nahimo siyang tinun-an sa pagkaparisiyo ubo sa pagtudlo sa banggiitang magtutudlo sa balaod nga si Gamaliel. Ato kini basahon din na sa Acts chapter 22 verse 3 nga nagaingon. Ingon si Pablo sa iyang sulat. Ingon si Pablo diha sa Acts chapter 22 verse 3. Usa ako ka Hudiyo nga natawo sa Tarso, Cilicia. Apan dinhi ako magtubo sa Jerusalem. Ingon nga tinun-an ni Gamaliel. Gitudloan ako maayo mahitungod sa balaod sa atong katigulangan o maresigon akong nag-alagad sa Dios sama kaninyong tanan nga niya karon dinhi. So si Saulo nahimo usa ka tinun-an. Nagtuon siya mahitungod sa balaod ubo sa pagtudlo ni Gamaliel. Ug human sa iyang pagtuon, si Saulo nahimong usa ka mainiton ug badasigon kaayo nga nagsunod sa pagtulun-an sa ilang katigulangan ug gani labaw siya ka matinumanon sa tinuoan sa mga Hudiyo. Matod pa niya sa iyang sulat sa Galatians chapter 1 verses 13 to 14. Ingon si Pablo, gisuginlan na kamo sa akong pagkinabuhi sa nagsunod pa ako nga mainiton sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Gilotos ko sa walay ko kaluoy ang iglesia sa Dios o gihimo ko ang tanan aron sa paglaglag diini. Labaw ako ka matinumanon sa pagtulunan sa mga Hudiyo kaysa kadaghanan sa Hudiyo nga akong katalirungan. Labi pa akong mainiton sa akong pagsunod sa mga gikabilin-biling pagtulunan sa atong mga katigulangan. Okay? O gani, tungod sa iyang pagkamainiton o pagkadasig sa tinuan sa mga Hudiyo, nahimo siyang tigpanalipod sa tinuhuang Hudiyo o nahimo siyang faith defender. Nang kita to si Pablo, sa diyang wala pa siya makabig, no, sa pagkakristohanon. Nakita nato ang iyahang gihimo nga iyahang gipanalipdan ang ilahang tinuan sa Hudiyo. Matod pa niya, giyang panalipdan, no, mainiton siya nga nagsunod sa mga gikabilin-biling pagtulunan sa iyang mga katigulangan. No? So kita nato nga si Paul usa ka devoted nga magtotoo sa tinuhuan, no, tinuhuan sa Hudiyo. Ingon niya na siya kamainiton diya sa iyahang relihiyon. Mao nga gipakgang niya, gibabaga niya o ginalutos niya ang iglesia sa Dios o ang mga Kristohanon nga nagdala sa bag-ong pagtulunan mahitungod kang Ginoong Hesus. Makita nato diya sa Acts chapter 8 o diya sa chapter 9 sa verse 1, makita nato ang pipila sa iyang mga ginahimo, no, agi og pakgang aning mga Kristohanon nga nagahatod og mga bag-o nga mga pagtulunan diya sa Israel. No, sa Acts chapter 8 verse 3, ingon din na sa laing bahin naningkamot si Saulo paglaglag sa iglesia. Gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtotoo, lalaki man o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Diba? So, muna iyang trabaho, ang pagpaniid, no, ang read, no, ang pagkintaw na to, para iyang gipangsusi ang mga kabalayan. Aron pag suta, no, kung doon na ba yung mga Kristohanon diha nga mga magtotoo, o lalaki man o babae, kaya iyang pagdakpon o iyang ibalhog dito sa bilangguan. Mao po sa Acts chapter 9 verse 1 nagaingon, niadtong higayuna nagpadayon si Saulo sa mapintas nga paghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. So ingon niya na siya, no, ka mainiton sa iyahang pagsunod sa iyahang tinuhuan
no, sa pagtulunan sa Hudiyo o sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa iya mga katigulangan, iya yung gidipinsaan, no? Ug unsay gitudlo sa ilang relihiyon. So dili siya buot nga dunay mga bag-o nga mo tungha nga mga relihiyon nga ingon nato nga daw mo kini nga sumpaki sa iyahang na gibatunan o gibarugan nga tinuhuan. Apan usab ang dagan sa kinabuhi ni Saulo sa dihang gikahibalag niya ang Ginoong Hesus, no? Ang Ginoo sa mga magtotoo nga iyang ginalutos og buot patsyon. Iyang gikihibalag ang Ginoong Hesus didto sa Damasco og kalit sa iyang pagka encounter kan Jesus, kalit may kahayag nga midan-ag libot kaniya. No, katumusan sa Acts chapter 9 verses 4 to 5 nagaingon din ha. Ang hitabo sa dihang gikahibalag ni Pablo si Jesus sa Damasco. Natumba siya o nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Apan bangon og lakaw ngadto sa syudad og didto siltihan ka kung unsay imong buhaton. So manay nahitabo nga na-encounter gyud ni Paul personally si Jesus didto sa Damasco sa dihang iya na pud unta nga pang dugokdon og dakpon panglutuson ang mga Kristohanon. Nagtuo si Saulo o si Pablo nga ang kanhi niyang gisunod nga pagtulunan sa Hudiyo mauna ang insakto. Mao nga tirid-anay siya nga midepensa niini gikan sa bag-ong mga pagtulunan nga gisabwag sa mga Kristohanon. Apan si Saulo o Pablo daanan gitawag sa Dios alang sa bulaton sa pagkaapostol. No? So kinsay nagtuo nga ang tao nga way sama ka daot man sama ni Saulo, no? Sa tungod sa iyang gibuhat batok sa mga Kristohanon, gamiton di ay sa Ginoo alang sa dakong bulaton sa iyang gingharian. Busa dili kita makahukom sa mga taong daotan, ilabi na niadto mga tao nga naglutos nato, kalabot sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Kaya moabot ra ang panahon nga ablihan sa Ginoo ang ilang mga mata o hunahuna o makita nila ang kamatuoran. Dili ba ingon usab kita niini kaniadto sa wala pa kita nakaila sa Ginoo? Grabe nato ka devoted sa ato kanhi nga relihiyon. Masukuta kung hilabtan ang atong tinuhuan o basin sama ni Pablo kita usab basin nakapanghinaway, nagbaybiay o naglutos sa pundok sa mga magtotoo nga diin karon kita nahisakop na usab o kabahin na niini nga pundok. Okay. So, muna ang unang punto, no, giulagway ni Pablo ang iyang kaugalingon. Ikaduha, ang pagulagway ni Pablo sa mga magtotoo. Ephesians verses 1, no? Gihapon sa ato ang passage. To the saints who are in Ephesus and faithful in Christ Jesus. Sa Cebuano ingon, kaninyo nga mga katawhan sa Dios diha sa Efeso, kamo ang mga matinumanon sa pagsunod kang Kristo Jesus. So gihulagway o gitawag ni Pablo ang mga magtotoo sa Efeso nga mga santos. Santos. Apan sukwahi kini sa gituhuan sa uban nga ang santos usa ka extraordinary man o believer nga daghan og nahimong maayong buhat samtang buhi pa siya. Og sa dihang patay na gideklarar nga usa ka balaan o gihimong santos nga adunay gahom sa pagtubag sa mga pag-ampo sa mga tao o makatabang paghatod sa atong pag-ampo ngadto sa Dios. Gitawag og bakir, mura og
mao mutabang sa pag-ampo sa mga tao aron abot ngadto sa Dios ang ilang mga pag-ampo. No? Oo, tinuod na kinahanglan kita og bakir. O kanang gitawag attorney o mediator. Sa ato mga pag-ampo sa amahan. Pero usara ka bakir ang gihatag sa Dios nga pwede modala sa ato mga pag-ampo ngadto kaniya. O kini walay lain si Ginoong Hesus ra. Ang ato kanang mabasa sa 1 Timothy chapter 2 verse 5 nagaingon din ha. For there is one God and one mediator between God and men, the man Jesus Christ. No? So gipasabutin na sa maong sulat ni Pablo sa Timothy nga si Kristo lang ang atong backer sa ato ang mga pag-ampo ngadto sa amahan. Wala na ilain pa, dili mga anghel o mga santos o mga santa, si Jesus lamang gayud ang makatabang kanato, no, paghatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa amahan. Di ba? Diya sa John chapter 15 verse 16 nagaingon si Jesus din ha. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisan unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Diba? So, wala na ilaing ngalan nga gihatag sa Dios nga diin didto nato ipaabot ang ato mga pag-ampo aron kini usab dunggon sa amahan. Ingon Jesus, no, sa iyang giingon nga ihatag kaninyo sa amahan bisan unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. So, pinaagi ra gyud sa ngalan ni Ginoong Hesus nga diin dunggon sa Dios ang atong mga pag-ampo. No, dili ngadto sa bisan unsa nga mga kitawag og anghel, santos o mga santa unsa pa na dinha, hindi isa ra gyud ka ngalan, ang ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Apan kini gitawag ni Pablo nga mga santos sa iyang sulat, dili kini mga patay, kundi buhi pa kini nga mga magtotoo. Kini sila ang mga katawhan sa Dios, mga Kristohanon nga sama kanato. Ang kahulugan sa pulong santos mao nga kining gitawag sa English set apart ones, holy ones or sanctified ones, mga tao nga linain, balaan o hininluan na. It means that we have been cleansed from all our guilt by Christ's sacrifice on our behalf. Ingon sa Hebrews chapter 10 verse 10 o 14. Nga kita mga tao nga gilain, gihinluan, gibalaan sa Dios alang sa iyahang katuyuan. Hebrews chapter 10 verse 10 to 14, 10 and 14 ingon na, tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang og alang sa tanan. Busa tungod sa usa ka sakripisyo gihingpit niya sa hingpit hangtod sa kangturan kadtong nahinluan sa sala. So nahinluan ta, nabalaan ta tungod kana sa pagsakripisyo ni Hesus, sa iyahang pag-antos, sa iyang pagtugyan, sa iyahang kinabuhi o sa iyang lawas, sa pag-ulas iyang dugo nga naghugas sa ato ang mga kasalanan. Busa tungod sa sakripisyo ni Jesus, nahinluan kita sa atong mga sala. Gihimo kitang balaan o gilain kita gikan sa kahugawan sa kalibutan o giandam alang sa pagbuhat sa balaanong katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Diba? So, pasagta na to, unsa ang katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Ngano nga iya kitang gitawag, iya kitang gihinluan, gihugasan, gibalaan, tungod kay giandam kita alang sa pagbuhat sa balaanong katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Busa magmatngon kita, mga igsoon, sa ato ang pagkinabuhi. Dili nato tugutan nga ang atong lawas gamiton alang sa kahugawan o sa pagpakasala,
tungod kay gihinluan na kini o gibalaan na kini sa Dios o gilain na kini no alang sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Gamiton Hinuon nato kini ang atong lawas alang sa kahimayaan sa Ginoo. Kay kita gitawag na nga mga santos. Diba? So magkinabuhi kita. No, ingon nga mga bag-o na, nga mga binuhat, nga gihinluan na sa Dios, gihugasan na sa Dios, o magbuhat kita alang sa katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Nga na magbuhat kita sa mga matarong, no, nga pagkinabuhi, nga diin gitawag kita sa Ginoo. So magmatyon kita tungod kay gitawag na kita nga mga santos, balaan o gihinluan na sa Ginoo. Praise God. Okay, so katulong butang, katulong puntong ato isgutan ini nga passage karon mao ni ang pinakanindot nga atong masinati diha kang Kristo, no? Ang pinakanindot nga atong masinati diha kang Kristo. So sa verse 2 sa atong passage kaingon, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Hinaot nga madawat ninyo ang grasya ug kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan ug kang Ginoong Hesukristo. Okay, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Mao ni ang pangumusta ni Pablo halos sa tanan niyang mga sulat. No, kung imong basahon ang pulin epistles, no, nga iya mga sulat gikan sa Corinto, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, ang sa pana Thessalonians, Timothy ug uban pa, no, makita gayud nato kini nga introduction nga mga pagpangamusta ni Pablo nga sagad moingon gid siya, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. No? Grasya ug kalinaw ang kanunay niyang gimensyon sa iyang pangamusta. Nganuman, tungod kay kini ang duha ka pinakaimportanteng butang nga atong madawat sa dihang nakabaton kita sa ato ang pagtuo kang Kristo. Grasya, una ang grasya. No? So, ang grasya o grace, no, sa ato nasabtan mo kanang gingon, the unmerited favor, ang dili takos o angayan nga mga pabor nga gihatag sa Dios kanato nga mao ang atong kaluwasan. Diba? Muna sa kadakong pabor, sa kadakong nga grasya nga gihatag sa Dios atong kinabuhi nga iya kitang giluwas. No? Kita nagatubang unta kita sa hukom sa silot sa kamatayon tungod sa atong pagkamakasasala. Apan tungod sa sakripisyo ni Jesus karon nakalingkawas na kita gikan ni ana nga silot. So di ba mo kuno sa kadakong pabor nga gihatag sa Dios kanato sa dihang ana kita kang Kristo nakalingkawas kita niining tino nga silot sa kamatayon o kalaglagan tungod sa ato ang mga sala. Og dili lang kay kana lang, no? Karon nga ana kita kang Kristo, matag adlaw daghan kaayo mga pabor o panalangin ang gibubo sa Dios sa ato ang kinabuhi. No? Wala ta niya biyae o wala ta niya pasagdi sa tanan natong sitwasyon, di ba? No? Sa ato ang kahimtang sa matag adlaw na sinati nato ang mga pabor sa Dios sa ato ang kinabuhi. O si David mismo nakasinati niya na no nga pabor sa Ginoo siyang kinabuhi. Sa matag adlaw mo na nga nakaingon siya sa Psalms 23 verse 6 ingon siya, ang imong kaayo o gugma o mana ang grasya o pabor sa Ginoo mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi. Diba? So nasinati ni David ang pabor sa Dios sa iyang kinabuhi. Matag adlaw sa iyang kinabuhi. No, ingon niya og sa tibuok niyang kinabuhi. Sinati niya ang grasya ug kaayo sa Dios nga sa kanunay nag-uban diha sa iyang kinabuhi. Oh, kanato usab, no? Mausab kana ang mahitabo sa ato ang kinabuhi sa dihang naa kita kang Kristo, sa diha nga nahiusan na kita diha kang Kristo ang ato ang kinabuhi. Ay saad kana sa Ginoo nga dili kita niya pasagdan, dili kita niya biyaan o banang kita niya kanunay labi na sa ato ang mga sitwasyon sa makaron
nga ang Dios nag-uban kanato, nagatiman kanato, no, nagproteksyon kanato, nagprovide kanato sa ato ang mga needs, no? Sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi. Ikaduha nga butang nga giingon ni David, kining kalinaw, no, ang kalinaw, no, grace and peace. So ang kalinaw mao kini ang kalinaw nga atong madawat sa atong pagkahiusa ni Kristo. O kini ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao. Ingon pa diha sa Philippians chapter 4 verse 7. Og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing og hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Hesus. Mao kini ang kalinaw nga atong gikinahanglan panahon sa mga dili maayong sitwasyon sa atong kinabuhi. Panahon sa atong mga problema, mga pagsulay, mga kabalaka, o kahadlok sama sa sitwasyon nga atong giatubang karon. Bisan ang uban nagkaguliyang na, nagkahadlok o nagkabalaka na, nagka-stress na tungod sa atong sitwasyon karon. Apan kita nga naa kang Kristo, naa ang kalinaw sa Dios nga manalipod sa atong kasing-kasing unahuna aron dili kita maguol ug mabalaka sa bisan unsang sitwasyon nga maabot sa atong mga kinabuhi. Dili kita mabalaka. No? Ayaw kaguol unsa man kanang imong sitwasyon karon. Unsa man ang imong mga panginahanglan karon. Dad-a ka ng tanan sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Ingon pa rin na sa Philippians chapter 4 verse 6. No? Maatras lang ta dinhi sa ato ang gibasa. Ingon din na, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Di ba? So, muna nga Dios nagsaad kanato nga bubuan kita niya sa mga pabor sa ato ang kinabuhi. Ang Dios nagsaad sa kalinaw nga iyang ihatag kanato nga manalipod sa ato hunahuna og kasing-kasing aron dili kita mabalaka o dili ta maghuna-huna kanunay ni anang ato mga sitwasyon. Di ba? O kanang kalinaw nga gikan sa Dios nga ingon pa dili matugkad sa tao, mao kana ang manalipod sa ato ang kasing-kasing og hunahuna nga dili kita mag-uol o mabalaka kun dili tagaan kita sa Ginoo kalinaw despite man sa ato mga sitwasyon. Una nga atong baton ingon niya sa iyang pulong, ingon ni Paul, di ita mabalaka hinuon kinintanan natong panginahanglan atong dad-on diha sa Ginoo, atong pangayoon diha sa Ginoo, uban ang pagpasalamat diha sa tanan natong mga pag-ampo. Diba? So ato ring dad-on sa mga pag-ampo diha sa Ginoo. O sa atong pag-ampo dito duluan ta ganina, no, nga sa atong pag-ampo, no, usa lamang ang atong sangpiton nga gitawag nato og backer mediator nato, no, aron ang atong mapag-ampo moabot ngadto sa Amahan. Ato kini pangayoon pinaagi sa ngalan ni Hesus. Dili sa bisan unsa o kang kinsa ngalan, no, si Hesus ra atong sampiton. Kay matod pa siya lamang ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi o walay makaadto sa Amahan dili pinaagi kaniya. O bisan pa man sa atong mga pag-ampo dili usab kini maabot ngadto sa atong Amahan ang atong mga pag-ampo kung dili nato ni pangayoon pinaagi sa ngalan ni Hesus. So manay suro ang ato ang mga minsay karong adlaw nga naghisgot sa ato ang kahimtang, no, sa atong posisyon sa diha nga naa na kita kang Kristo. Who we are in Christ, no? Kinsa ba kita diha kang Kristo. So una nga kini nga mensahe nga atong gipaabot karon kaninyo inatunta nga kini nakahatag, no, kanato sa lugar nga sad nga pag salawom nato nga pag-ila sa Ginoo o sa atong kahimtang diha kang Kristo. Okay, makamputa alang sa pagtapos. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong mga pulong nga among nadungog karon. Hinaot paunta nga nasabtan sa matag usa ang among hinaot paunta nga nasabtan, no, sa matag usa ang among kahimtang
ang among posisyon, kung kinsa kami ug unsa ang among posisyon sa dihan kami anaan na diha kanimo. Kami ang mga tao nga imong gitawag sama ni Pablo. Kami ang imong mga katawhan nga gitawag nga mga santos nga imong gihinluan o gibalaan o gilain alang sa imong katuyuan. O Dios, salamat sa labihang grasya o kalinaw nga dili matugkad nga among nadawat gikan kanimo. Langit ng Amahan, akong gisalig kanimo ang matag usa, nalipdi ug ampingi kanunay gikan sa tanang buhat sa kaaway o sangkapi sa tanang panginahanglan ng imong mga katawhan gikan sa financial, material, physical, emotional ug labaw tanan sa spiritual nga mga butang. Dalay kong ka Dios sa walay katapusan, tanan dungog ug himaya di lamang kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang grasya, kalinaw ug panalangin sa Ginoo magauban kanatong tanan. Amen.